Baak, naimbag na biga mo. Ako maibagak kanyang baak. Amok, natay pagsungad mo pa lang. Medyo madandanagan ako ni. Makitkitak tamatam. Uh-oh. Aking babain pa ilang. Di na palang ibagay kahit na ibaga. Maululaw ka? Nya pa iti marikrik nam. Agsaksakit pa iti kasti mo na, ati tiltil mo. Gusto sa bana, nagtaguma ati papaubranan. Pwede natin. Sus. Saan urnosin nato, kaya kumulaw ni kabisaan. Brigatin na yan, example kwartan, ako. Uh-oh. Ni, nakadado pa nga permaan. Maraya ko sip. Sa pa yung tagir-gir tayo mga agper-perma kayo. Stapler. Ballpen. Inhaler mata. Yun. Ayun, no? Wapo ang ating ballpen, ah. Thank you sa nagbigay. Sana all. Gift ko po of being thankful for your dedication and hard work. Hard work. Ay, ang sweet mo naman. Thank you. Madin sa mo maturog ni Daddy Bakal. Agub-ubra matlatang. Ano nga tati, aramidan mga tatoy niya. Ikas dyan, puro kwinintaan mo. Supay mo, pagkapukuyak, nakapoy ito ulok, tamat. Ni, umutin ka na. Pwede nga aramidan nga po niya. Pwede nga ta, Daddy. Kagdamdamagin ta, oras siya, maragregatan na mo lang intindihan natin aramidik. Kailangan trabawin balong, tako ah. Kailangan nagsapol eh. Rigatin, awan eh. Gawat. Di ka nga gubra tatawan. Di ka nga kakwarta. So kailangan nga trabawin. Di ka umasasa ti swerte. Dapat trabawin nga talaga. Kasi lang tayo panaglegtatan. Ay, kasdiya, Daddy. Baam, nung makagraduate ako, siya mo tumulong kanyang Daddy Baak. Tumulong nga magbamoy. Baka no makagraduate ka, agasawa ka nga dago sa in. Uh-oh. Sa balit at namin tubingin kay. Puro paimas ti raramidin dan. Di damo ti sakripisyo ti naganak da. Jakar aramidan na di Daddy Baak. Ta dingdinggak mo ta pampamagam. Ang ko kaya ti puro sa ulang. Kahit ko adi araramiday. Makitan to, no kasanaw. Sakto, darje ni baak. Baak, naimbag na biga mo. Nakapasyar kami ti balay Boss Bertaw. Joe, pakatugaw yung mga bisita tao. Tugaw ka ni Boss. Ako maibagak kanyang baak. Amok, natay pagsungad mo pa lang. Medyo madandanagan ako ni. Makitkitak tamatam. Uh-oh. Aking babain pa ilang. Di na palang ibagay kahit na ibaga. Anadikit mo yung nga ibaga Boss Bertaw. Baga mo, untado pa ito aramidik na eh.
Nung mabaling ko maka, bumulod ako pala kanyam. Ta pagpa-check up ko, maululawa gamin. Maululaw ka? Nya pa iti marikrik nam. Agsaksakit pa iti kastin mo na, ati tiltil mo. Well, mariri na mo lang. Sakit-sakit titultol ko. Uh-oh. Atan, high blood kan. Di kan sa amin nga nagdigdigos. Digos ka ah. Tano, presko lang tatabag-bagim. Dapat, inaldaw ang nagdigdigos. Kinaldawa magdigdigo sa Kastiya. Baka narawit kami ng ti karnay. Medyo. Apay aja ni baak. Nagdakkel bagina ka. Narawak mo na ti karne. Apay niya ti diskarte mi yata madi ka may bahay vlog. Hama puro karni tisit si daag. Sumsumron ni Daddy Baka. Sinikang tinatang ti pasidana kanya. Apay dakas jahi. Sinigang nga natang. Nga kamutay. Nyakit ni. Nagkapit ka mo kumikaban. Pinagsunod na dinigday. Ito kami imasan na pa ka. Awang pay sagpaw na lamas. Agtal na ka man ta. Kariring mo pa lang nakailad ka manin. Kamantyahin ka pala gubra. Makapalaladot ka nga kitkitan. Oh, sige Boss Berto, manong kalangam. Nariga nga ron nga ibaga. Ta medyo daklaw na. Kimano nga ro, kibaga mata no mamuhak. 250 lang mate. 250 lang mate. Pagpa-check up ko lang. 250. Ato na eh. 200. Nata, 300. Taji 50. Gatang mo agas mo. Salamat baka. Sige nga road, inakonta, mapanak pa yung pa-check up. Siya kay daday. Pag merienda ko nagubra. Apo, timit nga ubing. Madi nga garawin noon, tandan na. Ato na eh. Kapag merienda ka hun. Baam daday, tagkagagagtak. Okay. Nakagubran. Baka madagdagan pa eh. May lakit dati nga ubing. Sturbo kayo ti trabaho. Makantado nga ramitik.